Dili ka ang nagpuyo ani kagta. Kung dili kiwindi. Manabi na lang ko. Tabi. Ala. Saan nito gisugong mama di ay? Bugas. 100 kilong bugas. Buwad 150 ka kilo. Ginamos usa ka tarro. Og tabako. Lumboy linikit. Kana plitunon ko madaba kanina ako no? Nagharap Taurus na agara. Tayo na ko. Kaya ato na mo naara lagi ko na lagi. Pinas! Oy, Ka diya lagi. asa lagi ka? Asa man ka? Ato kog nagagi sugo kong mama lagi ngumpra kog kwan. Wow. Unsa man ka diri? Ipapantay ko ni Papa ni Nangka kay daghan na kay hinog. Basing kawato niya ba? Ari. Unsa hinog? Wa man bunga. Na. Ipangawat na jud eh. Kung makita abot, wan Pangawat na jud unahan ko. Ay, saba na pangawat nga wa man gid bunga, wa man gid putot. No ang may mo pelas. Ay ko pelas kay sugo kong mama kawanon ra ba? Ay mlaw ko diri kay. Isa kay mga babae gid eh. Man nila makuha nga itong pagkalalaki ilan yung nabiyaan. Yung mura kung sa hunungdan nga, warbay klaro. Huwag ka nung ganyan nun, ano man. Katarong mo ito kaniya, gihatag pa ito na kutanan, pero nga nung dili pa man enough. Itag eh, uyab na ako gini. Kiniri hinungdan. Yan kung gibuwagan, nabigamay ako ah. Buhay ayo ba yan na. Gitarong ako siya, gipanggan ako siya, pero nibiya raman siya. Kaya hinundan, kamay kaya ako ah. Ano manoy? Paita, ginibuwagan, gitarong ako siya kung gibiyaan. Go! Paigaw, halay ko dali yo. Ano mang gahilak mang kagaw nga? Sabay nungdan nga hilak mang kadiya. Gibuwagan na ko. Ha? Gibuwagan ko. Tama kay standby diri nga kawanon ra ba? Ituyo ko rin diri kay ako na yung gipagawa sa gibati. Iyalig gibuwagan lagi ito kay gamay ang ako ah. Kana ra hinungdan? Mo gani. Iya kong gibiyan pag humani gamit sa kuha. Iya kong gibiyan, iya kong gilisan. Banganan nila gud. Ya, kawanon ra ba gaw nga? Ako mangumpra pa ko dito sa Naga ni. Gaan sa taga daw. Ayo pag kuan ha, bisig magbigti ka gud gaw ha. Ligaw. Ay gaw ini ko gaw. Gini may buhat to na ko na. Solusyon na ako problema no. Buangas mo igagaw ibugdan man. Tungod ra sa iyaha nga gamay kayo, ibugdan. Dugay na ra ba kay na silang uyaba na yang uyab-uyab. Ra pa na nagbuwag nga. Murag sa gatos na sila katuig na manag-uyab. Buwag pa man. Grabe din sa katuhuan mga kabuwag. Ahos lang ko iki. Sakuan nun man eh. Para lang ko agi dahil. Shortcut na lang ko. Wala. Pauan na rin kahuya na. Nailiter ki. Dili ka ang nagpuyo ani kagta. Kung dili kiwindi. Manabi na lang ko. Tabi. Sakit. Uyak Nanabi pa tani mo. Di mo patablakingan. Nganom na akong tiil. Di burot.
Alam na kung ako til. Hubag. Hindi na ako kantog na ang gani. Okay. Saon man eh. Uy, gaw, nganong kagaw? Tabang daw. Unsa man nagabuo nimo? Ari daw, anong ka? Giniaan ka ba? Ano man ka? Ha? Nihubag ako til gaw. Ano niyo ba na? Unsa yung kitudlo? Naikahoy dito gaw. Tawan siguro to gaw. Ako gipatid-patiran gaw. Mao nang nihubag ako til gaw. Uy, nako. Oh, Burot yung tiil. Kahoy. Tawan. Gisgas-garan. Sulba problema na ko gaw. Nya. Kung di ko bawa sa terapit kahoy no? Ito. Asa gito dapit kahoy? Lado gaw, katong na electric gaw. Kato na electric? Oh, Salamat gaw. Sulba problema na ko gaw. Sulba problema. Sulbat ni! Sulbat ni! Sulbat pa ni! Wait ni! Mau ni! Mau ni kau ya Gi! Mau ni kau ya! Ginom! Ni! Ako iji! Gusto! Ako ni hihaan! Sulba bulwiman ako ni! Mau ginigid! Litirki! Mana ba nigid? Sukses! Patay! Nasubraan! Subraan yun! Laing problema na sad ni. Subraan yun. Huwag ka ko. Lagi mo mahay ng kuwag yan. Saan na gini ka dako? Karo? Karo?